Hoy, Jessa. Hoy! Diri, diri, diri. Asa man ka? Mulakaw ko maki. Sugaton ako kung kuan ba kung iyab. Mori man to siya niya, sugaton na nako. Sus pagpuyo, kay mga ri mo mga igagaw, Jessa. Maglakaw-lakaw mo, sa ilakaw nimo mo ri mo mga igagaw nimo para mahinabi na nimo. Pila na ka tuig, wa mo magkita ana para po makaila kasi mo mga igagaw uban. Ay, dili balik ako ma. Balik ako siya. Ako uyab may moari. Nya, sugaton na nako ba? Doon Bantay, ha? Basin abiha lang sa unahan kay ako nang sugaton. Manay kung gisulti nimo mga igagaw nimo mabot ron. Balik dayon, Jessa, ayaw pagdugay-dugay, Jessa. Lagi ma. Ay. Love. Timing kay love ba kay sugaton ta tika? Nalay ko diri kay nakoy importante ng isulti nimo. Uh-oh. Importante. Importante. Imo na ko ang kuan kanang pakaslan. Buwagan na kita. Kay nga naman. Nakakita na kong mas laba pa nimo. Oh my God. Kahilas. Mao pa'y batignaw, mao pa'y makibuwag. Ayaw, di ma. Unsa may sala nako? Ha? Wa ka kasabot. Nakakita na kong mas labaw nimo. Ay mo di ay. Mo di ning biya ka kay kita ka mas labaw nako. Nya wa ka nangutana nako. Kita ko mas labaw pa nimo nya ni biya pa ko. Unsa man taong ka Jer eh? Ingon ana ang ginugay mo. Widir widir ra ba? Mapulan ra. Grabe. Human sa tanan, gihatag nako tanan. Nya mo biya ka? Nya namugos ko. Abig human na na sa Sus, ambot na nimo Jer. Abig human na na mo na mo biya na ka nako. Abig nakuha nimo tanan, tanang gusto nimo, biyaan ako nimo. Ing ana ra kadali Jer. Unsa man taong ka Jer eh? Nya. Ipugos ba ti ka? Swerte na lang gani ka. Nay babae nga tarong ka. Tarong ka ayo nimo. Gugma kapag ayo gihatag pa tanan. Nya biyaan ako nimo, lasa nimo eh. Bagaag naon nimo eh. Kapag niya ikaw pay gana kay magbinuang. Sige. Bati lagi. Pero Gusto ka mo biya na ko. Lakaw. Lakaw dito, lakaw dito. Lakaw dito. Bati pero nigugma ka. Lakaw dito. Gugma ka. Lakaw. Lakaw. Ay na dito. lang. Ha? Grabe ka. Lasa ni mong biya na ako eh. Kitag mas labaw pa na ako. Uh-oh. Mala ka. Makot magay kay dagway. Makapangutan na baka na ako. Nagbinuang ba ko nimo? Mala ka. Ako pa'y nagduda ning buang ka. Murag kinsang gwapuha da. Kasi nakaon ako. Eh, anong ganahan ko ato niya eh. Dukos babaw eh. Magmay-maoy ko dito. Sakita sa kundungan eh. Unsa man gyud, uy? Di na lagi ko saryo. Magbuwag na ta. Uh-oh. Kinsa may ipuli nimo nako? Unsa may akong sa ha? Ano makigbuwag man ka nako? Basta magbuwag lang ta. Unsa gisayangan nimo atong 7 years? Kinsa may ipuli nimo nako? Akong best friend. Oh my Imong God. best friend. Salig kay na maro to giapas nimo kay naa say Rusi nga motor. Wala nimo tan-awa ang atong 7 years kadugay na nato iilis nimo anang 1 week. Unsa man ta na? Maatli siya na motor ikaw Spartan Roman pagpuyo saryo adto nako. Ano ay gani man yung mga babae ron kung kano sa tanak sinarong mga may mga tinanggaw hinuon. Wala ron, gipasakitan akong maayo. 7 years akong giantos niya karon. Wala na. Ako nang isinggit ang akong kasakit. A few minutes later. Magkakag na! Gibuhat ako tanan! Tapos imo kong gibiyaan! Animal ka tawana ka! Ikaw mahilas kay mo biyan ako! Ha? Magkakagdaw ni Malaka, ba't may pakay kagdaw? Ba't hindi mo gibuhat? Animal ka! Animal ka! Animal ka! Animal ka! Grabe! Grabe! Hindi mo tawana ka! Kuha pa? Kuha ba? Kuha pa tanan akong gihatag ni mo? Way nahibilin sa akong kagalingon! Kay gihatag na ko ni mo tanan! Tanan gusto ni mo akong gihatag! Grabe! Sobra lang ang sakit kay imong ibuhat! 7 years na ta, pero ingani kadali! Gibiyaan ko ni mo! Tawad na anak ang kitang kaglain! Tungod kita ka mas labaw pa na ako! Sayang kagwapa na ako. Sayangan na lang ako. No. Hindi na pwede. Pero, mauni akong buhaton karon para makalimtan ti ka. Oh my God. Siyang kita ko tanan, dili ka akong tanan, kasakit, kahiobos, kaguan. Muyap kog lima. Kalimtan natin ka, animal ka! Isa! Dalawa! Tatlo! Buti sa kita! Apat! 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 Di ba ay, bugal-bugalan ko ay. Asa mo? Apat! Oh no! Gawin mo na ibuhat ako. Bugal-bugalan ko nimo? Huh? Bugal-bugalan ko nimo, ha? Ha? Pati na akong maoy dito, ikaw nagsumay-sumay ka na ako. Wala. Inad ako nimo, wa pa ko kay storya upat. Wala ko nagbugal-bugal mo, ikinsa man ka. Samang ka. Nung nagduol man ka nako, ay kong luwasa kay wala na ko ganahi sa kalibutan. Ulan man mawala siya nako, gusto na ko mawala sa kalibutan. Wala inungdan, wala rason ako pagpagabuhi diri. Ayan akong tarong-tarong nga, ingana naman yun ang naitabo. Okay ra ka? Uh-oh. Hindi ko okay. Ano di ka? Ano ka? Kibuwagan ko sa kong uyab, ginaang ako ang tanang kwarta, nga balik 20. Wala ko ipiti, gani pa uli. Ano gabuwag mo? Sana silain, yung sakay siya sa rose, yung motor. Na ano silain? Oo. Naglakaw raman mayo niya ay ang laki di ay kanay rose nga motor. Mo na gusto ka mag... Gusto ko mawala, magpakamatay ko dire. Uh-oh. Ay, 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 kanang ayaw. Ayaw lang kay... Ayaw kong pugi. Eh, parehas man ta. Nagmaoy sa ko kay gibuwagan po ko sa akong uyab. Kay... Gibuwagan sa ka, kagwapa ni mo, gibuwagan Oo, gani. Gibuwagan ko niya kay tungod kay kita siya mas labaw pa nako ba niya hilas kayo bati untag naong niya mo pay gana kay magbuwag nako. Uyab sa gani, batikig na ako na lang gani tang iyang ginaginot kinaluoy ko sa naong nagbinuang pag yun. Kung kinsa pa ni mga maot og naong may magbinuang. Binuang mo? Kung kinsa pa ni mga maot og mga naong mo pay ko sige magbinuang. Oh, bibito. Pero kanang single na day karon. Oo. Pero ito kanang og na kay plano mag kanang mawala sa kalibutan. Plano na jud na ako gyud. Ay, ayaw na lang. Plano pa man. Ah, paminawas ako kanang advice ako nimo ba. Daghang patay nga gusto mabuhi. Kitang buhi nga buhi pa. Swerte na kay ta oy. Di na to sayangan atong kinabuhi. Diba? Kagets ka na. Diba? Mga namatay. Tanawa, gusto pa nila mabuhi. Nga kitang buhi pa. Salamat ta nga. Napata diri ko sa kalibutan mo nang ikansin na lang na nya. Kana. Oh. Sakto jud ka. Nya, unsay pangalan nimo? Saryo. Saryo. Jisa. Kanindot og mga. Iba ka na. Single ka? Single na ko. Ikaw single na po ka? Oh, ay, pwede. Kita na lang duha. Oh my God! Wow! Total kay gibinuangan man ta sa atong mga uyab. Oh, may pa magkita na lang kay lang ko magdugay ni atong relasyon kay naagi man tag kanang binuangan sa Paris kita gibinuangan niya, kita may wala nagbinuang. Mo na makaibaw ta mga dili lalim binuangan, di ba? Pamina na ko kita jud ang mintubi ba. No, kay wala imagine na kabukid na diri niya nagkita pag kita ing aron nga sitwasyon pagit pareha nato. Okay ra nimo, kita na lang. Kita na lang. Ya, pailay lang tika sa akong mama. Okay ra nimo sugot ko. Ah, oo, wala to'y problema akong inahan kay dugay naman siya hindi gusto atong uyab na ako gud kay kuan ko no kay naong adis-adis ko nog dagway bang niya. Oh, maayo Oh, noon. di siya masalig atong Naa dagway sa laki. Naa purpose ang tanan og rason dai no. Tara gusto ko mo kuyog ko sa inyo ana. So, tara, kita na diba? Kita na. Kita paila-ila ko sa mga Asa tawag? Dari kay lisod kay diha mut nang yun sa to nako pagsaka diha ganiha nakalagot gud to nako. Hinay lang. 2 hours later. Babe, diha sa kabib ha. Abib atong tawagan na. Oh, babe, Ah, sige sige. Maghuwat ko nimo social diri ba? ha. Oh, Okay, adto na ko si mama kay. oh, maghuwat ko diri. Ah, andam ko makigila-ila sa imong mama nga akong mahimong mama pud. Huwag ka nag- Para ma-surprise si mama ba kay. Nangingon ko nga. Nana ko iyab ba di. Asa man imong iyab? Ah, Wala. sige sige. Ha, sige. Sige, babe, diha sa Sige, kabib ha. babe. Oh, ari ko dari babe. Sa kong uyab eh. Og naay mawa, naay gwapa nga maabot. Ma! Ma, Sus, may kay naabot na ka dyan. Uy, Ginoo ko ni Murugaya man ka nabalik. Nanay mo mga kaliwat na, nanay mo mga igagaw sa sulod. Ah, timing kayo. Buting dugaya nimo git nagpaabot na nimo. Nana po diya si Tiyo nimo Basilio o si tiya nimo Sayong. Naabot na nangita ganito nimo gani. Ti, Babe, eh naa diha ko mama papa di ay. Ano to? Ah, si babe dalawa dawat kay kani mama. Oh, Dawat kaayo ko. Kaniya. Uy, imong mama pa pa na ako jud dira. Nakita jud ang tubi. Bagay kita gaya. Mo jud tawa kayo. Wala nga ang imong mama papa diri. Nagkasinabot sa. Kita gulo sila ng kuan ta kanang babe. Kanang Pasin siguro no. basta nagtan-aw sila didto ba. Oh, na. Ay oo. Nga gusto na sila mag Mag-ipon na ta. Ipon na ta. Sana all. May kayo nagkasinabot oh, Oh, nagkasinabot ni. Nagkasinabot di ba? Nagkita na mo si mo igagaw. Uy, Eh? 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 mo igagaw ko may nagkasinabot mong duha. Di na jud ko ma. Uya di ay pakuan niyo duha kay close naman dai mo si mo igagaw di ay. Sa man ka ta? Ma, Ha? Wala atos ba magpapa nimo sa sulod? Igagaw? Ay uday, uy, gagaw na nimo. May gani kay close na mo, nakailan na mo duha. Kadin ako maluya ninyo. Bakon ko ang duha kay Gaw? close na mo. Gaw. Way unay gaw. Lagi gaw. Lagi na ikaw.